DIF books biklaro nga way mga earthquake swarms sa Sugbo apan dili angay magkumpiyansa tungod sa mga aktibong fault lines ani. Reports John Lee Chavez by King. Live report. Gibutyag sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, CONFIVOX, nga wa pay natalang earthquake swarm sa Sugbo sukad kaniadto apan nagpabiling delikado ang isla tungod sa mga aktibong fault system nga anaa niini. Ang earthquake swarm mao ang sunod-sunod nga mga gagmay ngadto sa kasarangang kusog nga linog nga mahitabo sa usa ka lugar sud sa mubo nga panahon nga mamahimong mulungtad og pipila ka adlaw hangtod sa buwan. Matod ni Engineer Robinson Jorgio, agad direktor sa FIVOX Visayas Cluster Monitoring Center for Earthquake and Tsunami, nga adunay mga higayon nga ang earthquake swarm mamahimong muuna sa mas kusog nga linog. Gihisgutan niini ang nahitabo sa Bogo Bay Fault. Diin adunay sunod-sunod nga mga linog nga natala sugad niadtong Abril sa wa pa mahitabo ang usa ka kusog nga linog niadtong Setyembre 30 sa nakalabay nga tuig. Gipadayag usab ni Jorgio nga ang paglungtad sa earthquake swarm wa nagpasabot nga siguradong adunay mosunod nga kusog ug mas makaguba nga linog. Apan bisan pa man kung kasamtangang walay earthquake swarm sa Sugbo, gipadayag sa FIVOX nga nagpabiling vulnerable ang Cebu sa usa ka dako nga linog tungod sa aktibong fault system nga nagtuyok sa nagkadaiyang bahin sa isla. Usa sa mga dakong gikabalakan mao ang Central Cebu Fault System, usa ka network sa mga posibleng aktibong fault nga moagi sa dagko og densely populated nga mga lugar sama sa Cebu City, Mandaue City, Dakbayan sa Talisay ug Danao. Dugang niini nga kun adunay mas kusog nga linog nga mogikan niining maong fault system, mamahimong makamugna kini og moabot sa intensity 8 nga dako og posibilidad nga makahatag og dakong kadaot sa mga buildings, karsada, taytayan og uban pang mga estruktura. Mga katropa, palig-una ang immune system pagtumarog sa Xanthone vitamin C, ang non-acidic alkaline-based nga vitamin C. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini ang inyong katropa, John Lay by King, XFM News. XFM report. Xanthone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.